ba? Unsa naman na Noah? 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 Unsa naman na nimo diha? Tigatik dayon ka ba? Ha? Unsa na nimo? Wa. Wa na jud. Di na gini magsilbi ni. Di na gini magsilbi ni. Wala na ni. Wa na. Di na ni magsilbi ni. Ang galo na gini. Wala ko ta unsa na nimo na sad? Noah? Ibong ka naman sa nimo, uy. Hot kay ka ba, no? Siniya, o, tanawa, o. Bihib lang kaayo, pasipay, ray, gidulan mo, ha? Tagunsa na libong kako nimo, ba? Nagpailan mo na yun. Kadanghag-danghag na yun sa naong. Unsa na lang ibutang na ko diha? Salugan na lang ka na, di na lang ang pinan, ha? Kahoy na lang imong ha? Ha? Kamu ang dalagingging na damay ni o. Bihib lang kaayo o. Perfectly kayo iyahang plaster, iyahang area dire ang sa isa. Linap! Bakit? Ano pa? Wala ni. Wala na. Wala na. Oh. Wala na. Kuha na ni mama. Wala na ni. Oh, dalain ni o. Kani o. Pacifier o. Kana. Nuha? Nuha no. O nara o. Kani o teacher. Kani o dalain. Kani o nara o. Ayaw ko na manglangkatan ha. Kana lang o. Kana lang. Nakinda. Wala na. Wala na. Kita po na ni mamang pasel. Oo.